Boy Vlog. Please akin my YouTube channel. Mga guys, kung bago ka lang sa aking channel, please like and subscribe. Mabuhay ang summer! Mukhang summer, nalag summer! Thank you po sa mga nag-present at sumali sa aming Zumba. Ayan, naglalakad kami, naglalakad. Papunta kami sa bagong kasal. Kay Jefferson at saka kay Raquel Abalo Sabon. Palakpak naman dyan! Mga dancer! Naglalakad kami, kanina pa kami naglalakad mga guys. Ang init, 11 AM. Music! Music na! Pag-abot niya dito may paparangon. Din? Mana dito? Basta ko na po. The Bluetooth device is ready. Ano ito lang pinagtas ka mo? Di ka mo agi. Hey, larik. Tarong ko na. Production. Bagatan. Green light. Lamok. Lamok. Aasarin nyo ako, nasasabihan nyo ako na lamok.
Garat na ako. Ah, takpas, oh. Takpas. Oh, shit. Takpas. Jump. Pag ako nga ni mag-mayor, igpapa. Siminto ko at mga dalan. Pati ano, it ko anit. Hag na. Oo, pati tag na pa. Siminto. Kulpat, ibuto taktuguhan. Kaya mamatay ka. Ah! Nakatay mo. Napaka-chicks na naman. Yes. Kaya sana makita doon. Anong retail nga ni Pimidyohan? Bali, mag-chicks. Kamakamer, sinadalan. Kalubot. Hindi ang bagtas ka mo pag... Sige. Pag-uli ka niyan, bagag kita ito. Pabay guys, magsapatos. Kaya nakamusalag niya. Ah, bali man ako mag-garaktas. Oo, kasi ulat laan eh dito kadat pagbalitay mga sama. Ay, niyan pa man kita mahuli. Motor ito Manguha na sini. liwat hira. Hindi na manguha. Kamu kat manguha. Bakit? Pinamuha po. Adin tikuhan na kami po ano eh. Ang gamit dito simbahan. Shit, kaharad lang Oh, patagyan diretso din. ka mga to sulod. Oh my God! Oh my God! Wala kami ating simbahan. Ah, oh shit. Shit, may drop. Lintik na kag-ibig. Paano pag-drive? Marami. Kuman din ni kakap eh. So, pagjud mong balitaw kita Dahil ida. ka dili oh. Mama. Toy, kagaya. Shit! Ah! Shit! Guys, oh guys. Ah! Alam mo, gara na lang sinilas. Di susuko pero susuka. Di po tayo dyan. Bijay, oh, kita ako sa. Yaring kaasig ano, sugad kita nga magtutropa. Opo, tas magbabanting kita, magka. Ay, maga. Kaya ada kita kuha ng tawag ito. Masa kita takdi din. Na mag-road trip kita bisan na din na lugar. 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 Yan kasi design ni. May sandali ako na. No. Ay, mama. Ay, mama, just to like. Ay, motor ka lang. Baan na dalan ka? Magagab ni ganun. Tira karal video kita mo. Sama ka ito. Ano ta? Oh, to. Ikaw na, ayaw na. Manado kita ini. Baan na dalan ka? Nagiling ka. Alam, may ayam. Bago ka matyan para pangangitan ang ayam. Kibil maipit. Kala may ayaw, ano? Oh, hello. Chicks. Ayot ka dada ako balay. Ada sini. Tadi lihat. Harani na kita. Oh, rami na. Hinalad na. Ay, coba. Pisok pa ng okay. Uy, astig ko na pag-drive. Ako diri. Uy, mas. Ato nga ka ng kulrunin. Nakag-drive na dito. Dinhi. Ini. Hindi man diri ka dati aki harani. Nagilit siya na rin. Tuman ka dati aki walay. Tuman. Aray. Tuman. Dinhi na kita. Diri uy. Oh. Dinhila ka mo tugtugkol. Ano ko na?